May raman ng tubig. Puno, gaya na. Di ka na siya mahubsan. Pastila niya yung hangin na. Oy, hangin kay Kestan. Mani ang mga kasister madiskarte. Humanila og tanom, naanapod sila diri ning uli kay nagluto sila og paniudto. Pero wala pa man sila bugas daw. Oh, si Mingming in town no naguol. Ang ilaha sa daw lutuon maoning narao. kanang kamuti kay himuog tabudlong. Pang paniudto na ha. Pang paniudto. Pang paniudto or pang snack na ninyo. Tanawa si Mingming in Iya, town. ang ilang iring Nangitag kanon. wala tulat lang sa meng. Hulat kami ha. Kay manak ko pa mig ilaga, Ming. Ming! Gigutom na, Ming. Gutom ka Pitoy. Oh, Pitoy. Gigutom na si Pitoy. O lagi. O nya, hulat-hulat lang kay unsaon man nga si nanay nangita pa magkwarta. Na, to pag yun ay dik-dik dito di ay, way pa kaon. Oo, napa si Mingming usos nag-atang. Nalun ako si Papa niya. Anong mamunal man ka? Puta mang dik-dik. Igutom ang Wala dikdik. pagkaon. Oh, Wala inumon tubig. wala nga nang wa man ni mahatagig tubig dong. Dahon naman di pakaon ni Papa. Gahi daon. Dahon ra gipakaon. O gahi daon. Kwan. Pigs. Pids. Oh, Ato pa dyan. Kwan. Ditsuno na kong baktin. elitson ni baktin. O kaunta niya. Or kaon taon niya. Sige. Kami duha ni Inday. Kamu duha ni Nanay Bilin ni Kuya Gab-Gab. Ay, Tagaan man ni Sa Malitson. imong sa imong birthday dong? Oh. Di, Ha? unya daw ang baktin daw nila ilahang litso Sa imong iyang birthday dong, litsunon din na ang bakit sa birthday. Oh. Unya, makakaon da imi ana. Oh. Invited mi nimo dong? Oh. Ah! Ya. Karang Kaon ako ang baktin. Magdako to niya. oh. Ya pangayog daghang star sa viewers kay atong ipalit og karang lamas. Oh. Ha? Ay, nilungaga. Yay! Invited mi ni Dodong sa iyang birthday! Tama, tisiga ra dyan og tinuad. Mao ni ang mga buhan. Ani nga buhan sa bukid, pastang limpyuha. Mga kaldero, pastang Pagluto itong. kasi si. Ah, Gutom. gutom. Gaya, oy. Gutom na ka, bagko ba yan itak-ang. Ulat-ulat lang kasi si kay, makakaon lagi karon. Gutom na kayo, eh. Kapuya-po naman ko, ay. Lingkod-lingkod sa dito kay. Serban lang ta ka. Usa may saan ang libitay man ang agta nga unay sala. Sinigurado na ay basig mayamo na. Sus, ang mga kaldero dire, mga binitay gyud kay ngano, daghan kayong mga kuan, manguha. Daghan kayong manguha pagkaon dire. Ero badlongon. Sus, bugaya pa ka maluto na kasi sino. Daghan-daghan na sa na imong sugnod oy. Ulat-ulat po dahil kasi siya daghan ng mga inaon siya naman na. Mga una sad ta kay sus na unsa Na naman maluto siguro ni ron kasi si basig ko ana ta ani bagamayan lang kuwang babasig mahikot na tanis duldul. Sige ra tag kapasmuhan. padung pa yun sa ako ang hangin sige taghilak ani. Sus pait kay dire kasi si puy anang bukid no. Pero mas layo na sad siguro dire bukid no kay daghan man tay makaon. Ano makaon. Ya kung adto ta sa syudad. Wa dugay ko tanawa mo kasi si unay masalugbate na rao. Dool ra sa buhan dali ra paggulay. Oo. Ya diri na lang yung Nakaliton. dili lang yung kata bukid dili lang o dili lang yung kata mang lugsong sa kuan. Lungsod dili lang ta mga to kay maglisod man ta dito adto oy.
Mangwarta sa tadiri sa bukid. Dili na Kasi lang pag makakwarta ta, makalugsong siguro taglungsod. Oy, Makalungsong ta niya Okay. atong apo kay mga mag-Jollibee. kaya na naman tayo pamasahe. Pero maglisod ta to sa Kwarta Jollibee tayo lagi, bukid. magdala ta katong hawag kayo mo pindot-pindot kay magsita kung gustong kwarta. Di mo nita kay balo ato kay Magtindog. ayaw mo kasi si kay kanang maglibog ko ato nga kanang inig pindot-pindot nagtuo ko nga inig pindot kung usay pindot to nimo. Mugawas ang pagkaon. Anong pagkaon magawas to sa luyo. Di mo tong hingkuan ko, hintuyo ko sa likod. Dugay-dugay na akong barog dito. Wa may nahulog. Niya ang mga ang mga tao kay naglumbay po to sa kilid di ning ako ni sa lumbay. Niya sila may gulit-gulit atong papel kay gitagan ng atong papel. Sige na taon may gulit-gulit. Usaon man ni nga di nagtuo mi tawgon among pangalan. Sus. Dili man dito amateur ang mong giatuan. Ignorante ha, ba mo kasi si oy. Sus disulay kay Tagsayang ka. disulay ni kay kasi si kada kaning wata ka eskwela og palis kay sige na magtag pangaligo sa una no. Oo. Na mo gyud ni resulta sa kuan atong kinabuhi nga perminti ra gyud ta diri sa bukid kay kung ni eskwela pa ta siguro abogada na karon. Nya Sobra pa. Ako nagkuan nung ta ko ra teacher nung ta ko karon. Nya usaon man nga tapulan po kita mga eskwela tungod po siguro tong kalisod sa una oy. Kay kung hayahay pa siguro to sa una. Karon unta to dako na unta tag kanang naabot tong kuan kinabuhi. Karon na kasi sino kay wa may problema ang bukid gud kay bisag asa ta pili ta banano. Kung naay magpatano, magkakwarta ta. Unya, kung nakuan pa sad ka kasi kung na abogada sad ka karon, mulingi sad ka sa imong igsuon nga kanang kuan kanang pras namo nga murag naglisod jud. Mulingi oy. Tino kuan ka kasi sure gyud ang istorya mulingi pagkakanaw nga abogada naman ka. Lingi, wala to. Di man lingio na kita may adunahan. Adunahan. O mo gani unta na pero sus. May ra po siguro kasi nga kung wala ka na abogada. Kay Kaya kung nga naman. na abogada pa ka, wa pa kita gwapo nga bana. Oh. Guwap. Oh. Mao ni ang iro nila ni Kasisirot. Sig tanawa oh. Sige pangatol sa iyahang ulo kay Alangan nagpaabot kay sila gikan kaniadto. maananom katla na dito. Mi, pitoy. Gigutom na mong pitoy. Pitoy, tulog-tulog man basing gikabuhiin eh. Toy. Ha? Gutom ikaw? Gutom si pitoy na mo? Wala. Uy, nang huyab gyud gikabuhi. Pitoy. Gikabuhi si pitoy. Gutom na toy? Gutom? Wa na gid mo tingog. Gutom? Ha? Wa na gid mo tingog si pitoy. Gutom na ka? Ha? Saman? Gutom? Tuay sa roto nagkuan po Saman, gutom na ka? Walat lang ha? Walat lang. Kayapit na maluto atong tabudlong. Kaon magkakatabudlong. Ha? Itoy. Kaon ka tabudlong, toy? Pusing man.